Unsa man boss, palito nimo ng panganod. Palito na ako ng panganod. Kami naman ako i-juice at ako ang bep. Papuot. Tig-on sa mga buseng, bago kahiin Tig hililot lagi kong buseng og tig kalay kay na iyang kabuhi. Og tig alayo po ko na iyang utok og mo taytaw. Aw, maayo. Sa pitiga plus di mo anak ni Ja, ug maghilot ka. Aw binisadya ra god. Gasa suga nga lamparilya og daon sa Jimelina. Aw makautot man pa. Sobra ako ba tinibak din ako? Kanang mga libak mo, kanang wala ko. Yate. Talaki mo itatare. Yate. Palito mo mare. Palito na ito pag-invest. Gano'n ikaw may kaunahan na? Ako may busay. Oh! Sinasagyanin dita! Ako mo'y tagiyaan ni mga daluna ni Ining Dapita. Ikaw! Dali sa daw! Kaya pa ito rin dita! Boss, palito nimo nang gamatoy pa man dili pa man ang magamang lungon. Tinuda, boss. Palitin mo na, boss. Kung gamay pa magkiana. Oh! Akong palito na kay akong paabangan o kapre! Ikaw na gyapon mag-abang ana, boss. Ayati ka ha? Sa pagtuunin mo ako kapre! Ikaw na magpiyuhan na! Kaya ka nagmanunulay! Adlawan ka na akong tag-2,000! Pero magpiyura ka ha? Lakaw na! Sabay kita nung tindog niyo mo diha! Boss, Amas maayo na! Ikaw mo ilan diha ha? Ang kuliktahan ka na kung abangan ng mga kapre! Karabula na! Wow! O di na sabihan og sirina! Kinsa man eh? Ako agyapon na, boss. Kanang mga luna tananhaan ay ako na. Oh, sa man na yung mga nangulango yung ito mo? Mauna siya, boss, ang gitawag og American Frog. Ang pirmerong psychologist mo'y nakadala sa pag-discover anak din he. Oh, muna sa makita ni mo, half nigger, half black. Tsaka na dahil pagka-breed na ako, half nigger, half black. Bitse, kaya ko gisana ako, kanang utinan. Unsa may timailan ang nagbayi og malaki, boss? Luso ka tao. Doon na, tanawa na sa kigul-kigaw, doon hapyura, ug mugahe, laki na. Sige boss, susukan na ko. Ako nang gihigod, boss. Di man mo tuyod. Bayi na, buhay na. Pangita kong laki akong gipangita. Biyahan sa kadiha, mo, lakaw sa mihire. Sige, boss. Oo, kana o. Ako pa ito na. Kanang bonbon, boss? Oo, kana. Papuya na akong duwin din na. Mayo ka raw, boss? Oo, maayo sila kay. Ako man ang paabangan, ikaw mo ilan diha. Kaya mga kulik, tara ko yung karabulan. Lakaw na! Welcome mga diwinde! Mapusin pag-upining! Bagsak presyo tagaraw! Low price ata, low price! O, bisag kung sa tamak-tamak, ligon kini atuang! Ring house! Sige, biyan, sa kanya, pangambas niya, sige! So, karon magpare na ita. Tercener, ilan naman itong napayat na kong mga luna? So karon boss, ako na total dire boss. Nipalit ka og usa ka punuan dita, usa ka pispan, ug usa ka hambon nga balas. So mo total siya 100,000 boss. Nipakapinan ra ako 120,000 boss. Kay kabalo ko buutan ka. So dira boss, 1 2 3 4 5. Kapoy nag-ihap. Ay mo ni diretso. Yatis! Mga plimani man eh! Dili man ninyo tinuod! Nan, natinuod na bulat akong gipangingon kanina nang. Tigon sa makang bosay? Bago mo na Akaw, bago pa na ka. Tig, lilo. Maayo. Unsa puy tigaplas ni mo ana ni Ja, ug magahinot ka. Aw, binisadya ra god. Gasa suga nga ramparilya og dahon sa Jimelina mo ihampol na ko. Oh, makautot man po. ay kanay sistog na. Post na. Sige play. Sige ka ba? Sige play. Ito kaya kagadagan ring oras hari. Dungo dar. Dungo gamay. Sige play.
Mauna siya boss ang gitawag og American frog. Ay, katawa na yung Wala ko English sa arin ng Tubang wala akong Sinar. Le. Mauna siya boss ang gitawag Isang garo sige. Ay, nay, kanay. Ano, alas 5 na. Si alas 5 na. Sige, play. Le? Magdali. Dugaya kang istorya. Hey, Ben, play. Isa, sige, play. Patsada din pagka-breed na. Isa, taro nga. Play. Patsada din pagka-breed na. Hapni ka na. Kanay. What's up mga mamarang? So karon mag-shoutout ta dire sa YouTube. So shoutout si Mate Joseph Freyas, o Tipito, Marias Vlog, Dinyo, Ansong, Zanderos, Marian Silion, Nidilen Sumatra, Lera Vilita, Robert Paila, Arman Mahinay, Angelica Lusong, Mera Ispar. Delta Zone, BMU DOS, Ninja Turtles, Wilmer Encela, partners ko, Nins Asort, Off the Road, Heather, Lauren, Tormentar, Mamalin Vlog. Okay. GC Milian, Abana Official, Brazilo Wishing Channel, Erika Queenie Sason, Leonard Belloso. Lapit ini. Lapit ini man. Erika, Yuso, Rosalind Siva, Rowena Marolina, balik-balik nih ya. Vince Castro, Marjik Kodog, sini. English Sirang Palaka, Hindi silang pelaka di Pinoy. Ninya Mare Vizcaya, shout out. Shout out ni Rex King Buliser. Sir Rex King. Mayu Mukanta. Ito naman si RGB Team, Jan Ryan, Doreen Lianda, Rowena Moralina, Chris Vlog, GR Jones. Dami kong tawa dito. Shout out Ayana Bidad. Shoutout ni Remark Alayay. Nagkita sa tuloy sa sila. Shout out ni Lexa Gift Lasota. Shout out ni Apple Grace. Apple Juice na rin. Hindi rabot ron. Wala rin lang ikato. Apple Juice. Eh, wala ba ito ha? Gisay na sa'yo kung muna pag-type niya. Nara. So, shout out ni Love Guanit. Shout out ni Apple Grapes. Si Court Ed J. Lerion Fernandez from Tayasan Negros. Yun, shout out ni Maret Inalbes from Kuwait. Then shout out ni Maraya Kaet from Lasi Secure. Ayan mo. Dolong. Wala. So, thank you guys. Thank you kayo. Nanay ni Renife Kaulawon sa t-shirt. Sponsored by Nanay, sobrang expert. Nung magpanik ka, kiss ka. Wala na? Wala. So, dito naman kay di ta worth it. So, dito naman kay Worth it. Tanong ko. Bayaran niyo tong Ay, bayaran niyo kulit tunoy. Maria. Food package. So, kulit dati mo. Hindi worth it yung food package. So, dito naman guys. So, salamat sa inyong suporta. Huwag kalimot sa pag-subscribe, pag-click sa notification bell para ma-update mo sa mga upcoming videos na mo dito sa YouTube. Asa tong So, chicken cordon. wow, kumplaro. So, kung ganaan mo pa-shoutout, comment below with hashtag mamarang og
Taman, salamat sa pag-uman sa video. Hashtag Mamarang. Secure TV, your greatest weapon against stress. Peace out. High blood.